Maayong hapon bay, kayo de santa. Gawas ko karon kay mag-shoot ko kanang pre-wedding for prize print. Kung gina ko si Josiah, ano hayag mo kay ni? Basta hayag na kay siya taon, ano hayag mo kay ni? EV. Pwede na ganaon ako dito. Sige. Yan na siya. So, yeah, let's go. Medyo rainy siya tanawa ang kwan. Makita basa. So, taon to si Agi na tron. Yan. Siya ang Carlton Garden, guys. Pag ganito pa dulo.